ang pagbalik sa atong Ginoong Hesus. Gitawag og rapture, usa kini katinago. Kay ang mga luwas ra masayod niini, ug kung gusto kang maluwas, sakay sa arka ni Noah. Kay ang pagbalik sa Ginoo sama sa panahon ni Noah nga adunay daghang mga dautan, palahubog, mga bayot, minatay ug uban pang mga krimen. Ug daghan ang wala makasakay sa arka, gibaha sa Ginoo, gibukbo sa Dios ang iyang kapungot, ug gamay ra ang nakasakay sa arka, kay gamay ra man ang ituo. Ug mauusab sa atong panahon karon, gamay ra ang mutuo nga si Ginoong Hesus lamang ang kaluwasan. Apan nagbuhat sila og lain-lain nga mga pamaagi aron maluwas. Wala sila masayod nga ang atong arka karon mao si Ginoong Hesus. Saligi og tuhoe nga namatay siya tungod sa imong mga sala. Dawata nga siya ang imong Dios og manluluwas, ug makasakay na ka sa arka sa panahon nato karon. Ug kung moabot ang dakong kasakitan diri sa kalibutan, mga trahedya nga wala pay nakasuway, safe na ka kay imong gidawat si Ginoong Hesus ug siya imong manluluwas. Ug ang Ginoo mismo ang munaog gikan sa langit, ug ang mga luwas ra ang iyang kuhaon, ug musugat kita sa Dios ngadto sa panganod, ug makig-uba na sa Dios sa walay katapusan. Atong basahon ang Biblia. Ani karon isulti ko kaninyo ang usa ka tinago. Dili kitang tanan mga matay, apan kitang tanan mga usab sa kalit sa usa ka pagpamilok. Inigtingog sa katapusang trumpeta, kay ang trumpeta pagatingugon ug ang mga patay pagabanhawon, nga may mga lawas nga dili na madunot, ug kita mga usab. Kay kining lawas nga madunot ra pagailisan unyag dili na madunot, ug kining lawas nga mamatay ra pagailisan unyag dili na mamatay. Atong makita ang usa kini katinago sa kalit sa pagpamilok sa atong mga mata, mga usab kita. Kining lawas nga mamatay pagailisan ug dili na mamatay. Aduna pay daghang propesiya nga atong mabasa mahitungod sa rapture. 1 Thessalonians 4:15-18. Kay kini among ipahayag kaninyo sumala sa pulong sa Ginoo nga kitang mga buhi nga magapabilin pa hangtod sa pag-abot sa Ginoo. Dili kita magauna kanila nga mga nangamatay. Kay ang Ginoo gayud mao ang munaog unya gikan sa langit, inubanan og singgit sa pagsugo ug sa tawag sa punuan sa mga manulunda ug sa tingog sa trompeta sa Dios. Ug unya ang mga nangamatay diha kang Kristo muuna sa pagpamangon, ug kita nga mga buhi pa nga mahabilin pagasakgaon ngadto sa mga panganod uban kanila sa pagsugat sa Ginoo diha sa kahanginan. Ug sa ingon niini kita magapakig-uba na sa Ginoo sa tanang panahon. Busa paglinipayay kamo ang usa sa usa. Pinaagi niining mga pulunga atong makita nga ang Dios mismo ang munaog gikan sa langit ug ato siyang sugaton ngadto sa panganod. Makig-uba na sa Dios sa walay katapusan. Ayaw paabuta nga moabot na kini ang panahon sa pagbalik sa atong Ginoo nga dili kamada. Kay adunay dakong kasakitan nga mahitabo sa atong kalibutan nga wala pa bisag kinsang nakasuway, mga trahedya, pinakadako nga linog sa tibuok kalibutan ug daghan ang mga matay. Mao ka na ang propesiya sa Dios atong mabasa sa Revelation. Kung aduna kay mga pangutana, please comment down below ug palihog kog share ani nga video aron aduna pay daghang masayod. To God be the glory.